May gabi istanan yata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse deternum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamaturan ni pasukan. O gingon sa kasulatan ang labing hataas sa tanang kamaturan maong pung sa Diyos. Pung sa Diyos nga miguwa siyang baba mao ning labing hataas nga kamaturan. Ngani atong simbahan miila na sa Catechism of the Catholic Church paragraph 86 nagingon nga ang magisterium Santo Papa o mga obispo dili labaw sa pulong sa Diyos o ngani sila ang magisterium alagad sa pulong sa Diyos o unsa man ang ilang kapadayag kanto sa katawhan nga kamatuoran ilang paklion o pangitaon ang pulong sa Diyos nga magaagda o masubay silang katayuan. Mga igsoon, niyata sa New Creation Servant Community, balik na sa tahuman sa itong mga daghang mga kakulian o matahom nga kasinatian. Laminas pagsaulog nato sa Pista Senyor, nga kada adlaw, napu kakadlaw, gika sa kadlaw, hangtod sa gabi, per ora, purting daghan ng misa. Mga pari sila ilang dapit sa itong nasod. O doon na bagay kaparian gikan sa mga nasod, nga misalmot o gihatagan sad o oras sa pagmisa diya sa Santo Niño Shrine, Cebu. Ug daghang kay mga kaigsunan nato nga nalipay kadawat sa grasya sa Dios, ilabi na sa santos nga misa ug pagkalawat sa mga lawas Ginoo. Unya niya sa New Creation Servant Community, usa ka community nga milatas na ang daghang mga katuigan sa pag-alagad sa atong Ginoo. Panahon pa ni Cardinal Rosales ang New Creation Servant Community. Nakabat na og katluan o 8 katuig, 38 years anniversary. Busa daygon na to ang Dios nining New Creation Servant Community o niata karon sa ilang study or room for prayer meetings. Unya atong recognition o pag-ila sa mga igsoon natong naghalad silang kinabuhi nining New Creation Servant Community sa evangelization, conversion, prayer meeting, unya labaw tanan ang tuyo ug tumungyod sa kaluwasan. Sa mga kaigsuunan nato o sa mga sakop bona fide members sa New Creation Servant Community o mga higala sa mga community. Ang presiding servant mao si Sister Brilia Albao. Ang formation servant si Sister Jeneline Labrado. Ministry servant si Sister Maricor Maligon. Unya sa prophetic servanthood si Brad Rumi Yenes o si Sister Dr. Jezebel Yenes. Brad Rumi, kung naminaw ka, wa gikoy palta sa pag-apil sa kong pag-ampo alang kanimo. Kaya nibaw ko nga nasay kipapasaan sa Ginoo nga balatian. Pero nothing is impossible with God. Everything is easy for Him. Why malisod sa Dios, Brad Rumi, o sa bisag dili ko takos, ako gyud giapil sa akong mga pag-ampo. Brad Rumi Yenes, dugay na kayo na akong kauban, amigo, sa New Creation Servant Community, ang iyang kapikas, Dr. Jezebel Alinio Yenes, akong pagumangkot. Unya, kining Brad Rumi, wag yung ko makahimo pagduaw kay subuosad sa akong mga pilaka nangagi, nga doon na say usa sa among pamilya, nga doon ay paghatod sa namo siyang katapusang daan sa kalibutan padung sa laing kinabuhi. Unya, padayonon gyapon ako, Brad Rumi. Ang kingly servant mo ang nanguo mo si Brad Ray Albao o sa priestly servanthood, kining conversion and also the
pahimot sa atong mga mainungdanon nga mga sacraments. O dayon ang community secretary, Sir Christy Agas. Ang admin o sa custodian servanthood, Sister Susan Albor, Sister Gina Bilicario. Worship ministry, Brad Gisibel, or rather, Chasel Odonia. Og music ministry, Brad John Lanik. Sa healing and counseling, si Brad Boy Iting, iyang kapikas, Sister Ida Iting. On your prayer and intercessory, Sister V. De Vera, Sister Joey Marandi, Sister Mira Senesa. Sa liturgy ministry, Sister Susan Albur. Teaching ministry, Brad L.B. Sinita and Sister Chris Sinita. Sa Bible and Catechesis, nagpadung patungan si Brad Alex Basig. Kunya sa temporal team, temporalities, Sister Jojo Basig, Sister Joy Lee, Sister Cypris Velasco. Sa Wish and Mains Ministry, Brad Mario Uy, o sa transport ministry, yang mahal nga kapikas, Sister Nida Uy. Kunya ato sang tagad o mga pagampo o mga mga panghinaot ni Sister Nani Kandar nga kanunay gitong present nga ni karon na alasa siya sa isolating himself with the Lord. Dayon ang atong mga technical ministry, Sister Jacel Odonia o Brad Joshua Asengwa. Sa food ministry, Sister Christy Agas. Couples cluster, servants, Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Single adult women cluster, Sister Joy Lee. O sa single adult main cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth cluster, servanthood, Sister Via Sucelio. Sa youth main servanthood, Brother Reinhard Lasaraga. Sa youth women servanthood, Sister Almira Belicario. Mauni ang atong hugpong nagiusa, nagtabayayo ng mga nganlan na to, servant leaders sa New Creation Servant Community Catholic Charismatic. So salamat kayo. O ako sa ring greeting ni Brad Cesar Linjo, Sister Emily Albayo, Rodi Cabigas, akong pagamang ko, Jan Tantan, Monsignor L.D. Lison, Brad Adam Ampir man ini. May pagkapirma na. Adam Ampir, Presidente sa Catholic Faith Defender Cebu Chapter. O Brad Adam. Yes, Brad Tam. O Joey Kapornay. Salamat kayo. O niya, abot naman di, wala man abot itong pinanggang amigo si Ricardo Rizani. Doon na layo sa kadakong pangutana nga kanunay giitsa sa Catholic Church. Ang maong pangutana, kanunay man ngay pasundayag sa mga Catholic faith defenders sa mga rally nila that the true church founded by Christ is the Catholic Church. It was Christ that established the Catholic Church. Ilagyo nang ipamugat. Muna ang pangutana nga dako kayo, asa man mabasa sa Biblia. Because we believe that the Bible is the absolute reference and foundation of all reasons that would be somewhat strengthened by the light of the Holy Spirit. Ngayon sila nga, wapay laing atong kadangpan nga ginganlan nato og puribag pagpamatuod sa mga tinuhuanon nga kaugdahan. Ang Iglesia Katolika kay sakupan sa kaugdahang espirituhanon, so therefore they must answer. Asa man mabasa? Kanang usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Ngayon, ito akong amigo nga pastor, sagnag yun na, tubagag yun na, kaya hindi ka mo katubag, nada. You are non-acceptable.
You should not presume that you are true when in fact foundless. Why foundation ang inyong Iglesia Katolika pagtubag sa akong pangutana. Matod pa atong akong amigo nga pastor. So, ang atong pinagga nga higala o gisuon, atong tubagon. Ang pangutana niya, mabasa pa? Usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana? O moingon ka sok, naana, basahe ko. Kinahanglan imo ginabasahon, dili kay uwidohon ni mo nga mag-impinto ka o makatarungan nga layo ras tinuod. Sakto ka, minahal nga igsuon, nga nangutana niya na. O kinahanglan nga ang Iglesia Katolika, doon na gitubag. O ako mingon, mutubag ko, o mo sa nitubag sa matuon ng Iglesia, doon ay mabasa. Pero yun magsugod ta sa pagpanghunahuna sa nahuna sa Ginoo, dili sa tugunahuna. Isaiah 55:8, mingon ng Ginoo, ang inyong hunahuna, dili akong hunahuna. Ang inyong mga paagi, dili mo akong paagi. Ang inyong hunahuna, ang inyong paagi, dili sama sa akong paagi. So we shall submit to that ways and mind of God. Atong isubmit, atong ibutang, atong kugalingon, diha sa kinganlan atong baruganan sa Diyos. Unsa may baruganan sa Diyos? Gagamito na to sa pagtubag sa imong pangutana, minahal nga igso. Na sa Isaiah 28:13. Mao kini ang inyong pagdawat sa pulong sa Diyos. Madyutay dinhi, madyutay dito. Unya, usa ka tudling dinhi, usa ka tudling dito. Usa ka lagda dinhi, usa ka lagda dito. Madyutay dinhi, madyutay dito. Ingon ini ang inyong pagsapupo sa pagdawat o sa paghipos, pagsikop sa pulong sa Diyos. Mao na atong mabasa sa Isaiah Kapitulo 28, versikulo 13. So, unsay gisultis Ginoo, madyutay dinhi, madyutay dito. Lagda dinhi, lagda dito, madyutay dinhi, madyutay dito, o ginimong patakaran. Aron masipong, you can snare up, sa English pa, inyong mahipos ang pulong sa Diyos. Mao na, Brad, Pastor, saludo magyud ko nimo. Amigo sa Takayo. Maunay akong barugan. Ayaw kong itukmod so sa kabaruganan nga wa na ko gamita. Mao ra sanay akong pinumdum kanimo. O ikaduha na kong puntos, di pa ko mutubag ang yan ang imong gipangutana. Ako sa pinumdum ninyo nimo kay ikaw, you are very faithful and dedicated reader of the Scripture. Basahan ang libro sa Kaalam, 8, versikulo 8. Nagingon nga, kung ang usa ka tawo gusto makakabot og lapad nga kahibaw, kinahanglan nga siya mahibaw sa kasaysayan. Kaya sa kasaysayan, maggamit sa tao ang pagsabot sa usa ka interpretation sa usa ka mamumuhong o mag-aga kanimo sa hukom nga umaabot. That is the power of history. History is really mentioned in the Scripture. When in fact and in truth, we should know that the Bible, comprising 72 books, the Bible itself is a history. So mo na katupagon na ka na, pero ako itong ipahinumdum nimo nga we should respect also history. Because the Bible spouses, the Bible states that we should accept history if we should like to have the profound knowledge in the future and both our foundation also our judgment of the future. Okay. So good ako. Kay mao mo ning gitudlo sa Ginoo nga sa pagtubag nini, madyutay dinhi, madyutay dito. Usa ka lagda dinhi, usa ka lagda dito, usa ka linya dinhi, usa ka linya dito, imong sipungon. So magsugod nako. Ang Iglesia Katolika usa siyang nga nahimo sang marka maong pagkausa. Kaya ang Iglesia o gingharian sa Diyos, tinukod sa Diyos, doon na may marka. Atong mabasa sa Daniel 2:44, nga mingon ang balang kasulatan, ang Diyos gyud mo'y mangunay pagtukod sa usa ka gingharian dinhi sa yuta. Usa ka gingharian nga di malumpak. Usa ka gingharian nga yang kagahuman dili ikatugyan sa lain.
O kining maong gingharian, dunay mga timaan. Mabasa na to sa Daniel 2:44, Daniel 4 versikulo 3. So usas mga marka o timaan, kining gingos Biblia, panahon ni Kristo. Usa. Nasa Efeso 4 versikulo 4. Niyo San Pablo nga may usa ra ka lawas ug usa ka Espiritu Santo. Usa ka pagtuo, usa ka bunyag, kini ang pung ni San Pablo, ang pung oneness of the church. Nga, abot, pasabot yan nga, usara ka lawas. Usa man ang lawas kisgutan. Nasa Colosas 1:18. Nasa Efeso 5:23. Si Kristo ang ulo. Ug ang iglesia mong iyang lawas. Ug siya'y magaluwas sa iyang lawas nga mong iglesia. So, sa din ang usa ka lawas, one church founded by Christ. Christ did not establish so many churches, but only one. Munang usa. Siya ay nagtukod, dili lain. Ya, usa ka Espiritu Santo. Mao na ang meaning usa. Mao na usa ka marka. Malikon ako, Efeso 4 versikulo 4 ngadto sa 5, usa ka lawas, usa ka Espiritu Santo, usa ka pagtuo, usa ka bunyag. So usa. That is one of the marks of the true church, one. Yan sa may kaduha, santa. Kay ang simbahan nga gitukod sa Ginoo sumala sa 1 Corinto 11:18, kung ang gamot balaan, ang mga sanga balaan. Kinsa may gamot? Si Kristo. Kinsa ba ng mga sanga? The church. Kung balaan si Kristo nga nagtukod sa iglesia, balaan sa ang mga sakop niya. Ya, butangan nato kining probisyo. Basta magpinuutan ta, so sa Santa Iglesia. Buutan ta nga sakop sa iyang iglesia. So, unsa? Santa. Nasa 1 Corinto 11:33, ningon San Pablo, diya sa iglesia, na diya ang kalinaw. O ako nagapasilong sa iglesia sa mga balaan. The church of the saints. Sa muna ang iglesia balaan, kay matod pa ni San Pablo, kung ang abot balaan, the root is holy, the branches are also holy. Nasa suwat pulong na ni Kristo. Ya, gisuwat ni San Pablo sa Roma 11, versikulo 18. Mo nang santa. Wa na magpasabot nga ang tanang mga sakop sa Iglesia Katolika, mga buutan gyud, santos gyud. Kaya na pa may mga tao nga tagunon pa, umulon pa, nga mahulma sumala sa tuyo ni Kristo nga kita mabalaan. Yaon sa may ikato. Ang ikato nga markas matuon nga iglesia, mao ang iyang pagka-katolika. Sa may po kahulugan ng katolika. Kung mo ka sa dictionary, you find the word Catholic, the second word is universal. When you come across the word Catholic, the meaning is for all nations. When you come across the word universal, just the same, for all nations. Sa ato pa kanang Katolika, nagkahulugan og para sa tanang mga nason. Nagkahulugan og tibuok kanasuran nga naisakop ang mga ginsakupan sa maong lawas ni Kristo mong iglesia. Mao na lang Katolika. Kunya, nganong Katolika man? Tungod kay sa 1 Timoteo 2:3-4, mingon man San Pablo, buot ang Dios nga tanan mga luwas. Sa San Marcos 16:16, mingon si Jesus, paglakaw kamo sa tanang nasod, tudlui sila. Ug katong mutuog magpabunyag maluwas. So tanang nasod. So the church has that nature of being for all nations. Being whole nations. Mo sa may Grigo anang kanang the whole nations. Catholicos. Naa sa buhat 9:31. Ngamingon si San Pablo sa pinulungan nga Greek Bible, Himenon Ecclesia Catholistes, Judayas kay Galilayas kay Samarias, irinin ikinin oikumudum homini. Buhat 9:31. Na ang duha ka word, Ecclesia Catholis. Usa may pasabot ana, the church which is throughout
throughout Galilee, Samaria, and other nations, throughout, sa tupang kahulugan is Catholics, all throughout. Basa sa diksyonaryo ng all throughout, meaning for all nations, for all peoples of the world. Mao nang Catholic. Unya, naa ba na sa Biblia? Naa. Sa buhat 9:31, gibalik ko nako, hinayon ako ni paglitok, Greek Bible man ni, Himenon Ecclesia Catholicos. Repeat, Ecclesia Catholicos, Tes, Judayas, kay Galilayas, kay Samarias, irinin, ikinin, oy kumudumo, mini. Nakainom-inom sa kong tubig ining Grigo kay sa diya po ko seminaryo, one of my favorite study languages is Greek. Kaya nindot man siya. Ang New Testament, unang New Testament, suhat mag-Greek. So balik ko na ko ang pong Katolika. O doon na ba tayo mabasa nga kanang pong Katolika, himoon nga timaan, himoon nga ngalan sa katawan sa Diyos? Yes. Asa mabasa? Naa sa Isaiah 56:7. Ningon ng Diyos ang akong balay. Paganganlan og balay sa pag-ampo, og balay alang sa tanang kanasuran. Repeat. Unsay puong sa Diyos, ang akong balay. Paganganlag balay sa pag-ampo, og balay nga pagatawgog alang sa tanang kanasuran. Tawgon gani do na nga. Kay mingos la wala nga sa Iglesia Katolika marka na at the same time ngan. Okay, so unsa may mabasa na to? Sa Biblia bahin niya, sa pag-unang tugon, na San Marcos 11:17. San Marcos 11:17. Mingon si Kristo, ang akong balay, paganganlan, balay sa pag-ampo, o paganganlan, alang sa tanang kanasuran. Unsa may kahulugan sa diksyonaryo ng church? One of the meanings of the church is what? A house, a building consecrated for worship of the people. Usa sa meaning sa church, building. Kana atong simbas katedral, mga building man na. Simbahan siya nga na. Pero ang usa ka meaning sa church is body of believers. Pundok sa mga matuon. O, naas palitan ka nang naa sa kining 1 Samuel 12:22. Ningon mo ng Diyos, ako gayud ang nagbuot, ug ikalipay ko ang pagtukod sa usa ka pundok sa katawhan nga akong tukuron, pundok sa katawhan nga makapahimuot ka nako. Kanang pundok sa katawhan sa bagong tugon mo nga lag Eklesia, body of believers. Example, nasa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 14, versikulo 5. Ningon si San Pablo, nangumusta ako sa iglesia nga na magtapok sa balay ni Nemea. So, unsa na mga tao, nagtapok sa kabalay. So, kanang pundok sa mga tao, body of believers is also called church. Timanin na nato. Ang building sad, matawag sa nato church. Pero balik tas gisulti ni Kristo. Ang akong balay, kung iglesia, paganganlan ug alang sa tanang kanasuran. O sa man ang tanang kanasuran? Sa ako nagingon, basahan ng diksyonary, pangitaan ng pong universal, pangitaan ng pong Catholic. Catholic means for all nations. Universal means all nations. So, ang simbahan din ni Kristo, doon ay timaan alang sa tanang kanasuran. Wa pa na makalukop, kaya na San Juan 14, kung makalukop na gani, tapos ng kalibutan. Balik na mas Kristo. Unya, balik ko na ako, naas Biblia, o sa naas mga marks of the true church, ngahan yun. Balik ko na ako. San Marcos 11:17. Mingon si Jesus, ang akong balay, pagkakanlag balay sa pagampo, building na, o pagpaganlan, o alang sa tanang kanasuran. Meaning the community, the body of believers shall be called Catholic. Kunya, nganong na Romana man na? Kay apilon gining Romana. Naaman sa buhat 23:11. Mingon man si Jesus, mingon si San Pablo, si Jesus nagpakita kanako, manabanhaw. Ug mingon siya, duol kanako, duol ko. Ug mingon si Jesus, Pablo,
ingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, magpamatuod ka kanako ngadto sa Roma. Mao ni gitugon ni Jesus kay naaman sa kining Lucas 24:47, ang iyang tinuhuan, ang iyang pundok magsugod sa Jerusalem. Unya ngadto na sa tibuok kalibutan. Mao ra nga gikan sa Jerusalem miadto San Pablo sa Roma. Ug sa may iyang impression, sa may iyang hibawan, sa may iyang gisulti about Rome. Naa sa Roma, suat San Pablo 1, versikulo 6 o versikulo 7. Unsay pong San Pablo? Kamong tanan nga mga taga-Roma, gidapit sa Ginoo, gitawag. O gitawag kamo aron mahimong mga balaan. Kay gigugma mo pag-ayo sa Dios. Gitawag mo aron mahimong balaan. Gigugma kamo pag-ayo sa Dios. Ug ang inyong pagtuo nga taga-Roma ipakailap sa tibuok kalibutan. Sugo man na. Gimando man na ni Jesus from Jerusalem to Rome. You go there, not only testifying me in Jerusalem, you go to Rome. Dito gani matay gyud si San Pedro ug San Pablo sa Roma. Mao na Romana. Kay ningon ma San Pablo, kamong mga gitawag sa Roma, gitawag sa pagkabalaan. Unya ang inyong pagtuo gamantala sa tibuok kalibutan. Why? There is no such a leaf of history book that can equal the martyrdom of Catholic Christians, the year 64-68. Ang hari sa mga hari niya, Dos Constantino. O ni Dos Constantino, nagkana kayo na yung mga Kristohanong Katoliko, ihawon kuning tanan. Tiyo mo na? Nagandam siya mga gladiators, nga pirting haitag, mga pinuti. Nagandam siya mga kahoy, nga dubitaya, sunugon. Nagandam sa gatusan ka mga leon nga hidakpan, nga gipapuasa nga wag kaon, gipakaon sa leon ang mga Kristiyano si pamutlan sa thousands of thousands. Dili tayaw. Muna San Pablo ingon milmika ning mga Kristiyanos Katoliko nga nakabik gikas paganismo sa Roma, nahimo sila mga Kristiyanos. Inyong pagtuong taga Roma ipakailak sa tibuok kalibutan. Maura, Brad, Pastor, katong nangutana ka, natupag nako na ang usa, Santa, Katolika, Apostolika, ug Romana. Pero sa gitudlo sa Ginoo, ayaw kong nga, sayop kasok, ano na yung basahog linya por linya? Niingon ako nga, I will answer you not on my mood, not on my way, but the way of God. Sa pong Ginoo, Isaiah 55:8, ako'y magbuot sa akong hunahuna. Yung sa may gisultis Ginoo, Isaiah 28:13, madyutay dinhi, madyutay dito. Usa ka linya dinhi, usa ka linya dito. Usa ka makapulong dinhi, pulong dito. Ya inyo ning usahon. Sipungon ninyo. Mga balitad, sa ito pa isalikwa itong di maayo. Pero then, you snare up, sa ito pa mahipos ninyo, ang pulong sa Diyos. Sumuon ay gitudlo sa Ginoo. Ayaw ko ging nga, oy, sok, ay pagsaba sa bariya, nangutan ako ni Buk, asa mabasa, usa ka linya. Ningon sa ko, di na ko basahon na usa ka linya. That is not my mode on that matter in answering you. I want to subject myself to the way of God. Isaiah 55:8. Ang akong hunahuna, dili sama sa yung hunahuna. Ang akong mga paagi, dili sama sa yung paagi. Ang sa may paagi sa Ginoo, pagtupag ana, gitudluan ta, madyutay dinhi, madyutay dito. Sa kapulong dinhi o sa kapulong dito. Nya usahon ninyo. Ingon niya na ang paghipos. You will snare up this word. Buot sabot mahipos na to kini mga pulunga gikas sa Dios. Unya, Brother Pastor, tuguti ko ha. Kaya nag-mention ko ganina og referensya from history. Nahibaw ka, ang history, dili na matawag history, mahimo nang usa ka fiction, usa ka invention of a good writer. But history, no. History is record, accumulated, because these are facts. Doon ay bibliography. Dili na mahimong usa ka, ngayon na to o encyclopedia, history book, kung wa na bibliography. Unsa na bibliography? The original source that cannot be contested. Original source. Mura, unahon ako ni Pastor, ang Inganlan o Grolier's Encyclopedia, Volume 5,
page 106. Grolier's Encyclopedia, volume 5, page 106. Ang sige ko nito, hinayon ako ni pagsulti, Pastor. The Catholic Church is divine society founded by Christ, endowed by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. And this name denotes the body of the faithful in communion with Rome. That's why it is called Roman Catholics. So, muna ikipangita ni mo nga ma-appeal yun ng Roman. That is Encyclopedia, Grolier's Encyclopedia, volume 5, page 06. Ya ang World Information Almanac. Information Almanac. World na, tibok na kalibutan. Samot na nga, doon na bibliography. Kay Almanac good. So, that is also kind of history. So, di na siya kasuwat o ganda na itong mga invention, mga tumutumo. Sa page 342, edition 1986. Gingon, the Catholic Church, as indicated by history or tradition, founded by Christ and gave power to St. Peter as the first vicar of Christ. Gitaganig Yahweh ni Christus Pedro. Ya, kisa nagtukod sa Iglesia Katolika sa World Almanac and the Book of Facts, si Kristo. Ya ang laing encyclopedia. Gingon dito nga, there are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable with the twofold nature of Christ, as He is the founder of the Catholic Church. Doon ay duha ka managsamang kahulugan sa Iglesia, tinandi sa duha ka kinaiya ni Kristo, nga mo'y nagtukod sa Iglesia Katolika. So, mga referensya niya akong gigamit, brother, Pastor, minamino ka kanako. So, kung ano pali ako na nga akong ipahayag. Nga naa sa Biblia, naa sa mga dagkong referensya. Nga kung ang referensya imong isgutan, authentic reference, dili na madawat. O why bibliography, unsa na bibliography? Original sources. Sa ito, tinubdan, gikan yun sa katuhuan nga tinubdan, record nila. That is, i-record sa encyclopedia o gi-record sa history. Mauna nga akong ipaambit karon, yan naman si Brad Basik ato rin yung matagad, kaya wak man si Ricardo Resanil. Brad, Alex Basik, atong leader sa Bible Study also Catechesis. May gabi, Brad Sok, may gabi mga igsuon sa tanang naminaw nagsunod sa atong pagtulunan sa katinawan sa pagtuong Katoliko nga diaron sa New Christian Servant Community. Akong pangutana, Brad Sok, kay kuan about ining kuan ba? Na may faction ang Katolik kadto si kuan aglipay bitaw kanang ni kuan siya pari man siya nya naghimo siya kaugalingong simbahan pero iyang ginganlan sa dog Iglesia Pilipina. Yang ila sang practice, Brad Sok, pareha gyud sa ato similarity pero ang kuwang lang gyud nila kay wa sila mga kuan sa connection nga to sa Roma kay ni bulag mas la independente. Nya akong pangutana, Brad Sok, kanang unsam ni sila, Brad Sok, ang ilang mga sakop ini nga kuan pod inosente wa kay baw unsa may status ini nila sa kaluwasan. Nya ikaduhan akong pangutana, Brad Sok, aning kulto, Brad Sok ba? Daghan na ng kuan ning kulto about ning PBMA kaning kuan ubang mga relihiyon kanang kuan sad kanang kang kuan kibuloy nga adopted son sa bagad nya daghan kay sig sumusunod ba. Unsay kuan ni Brad Sok nga ang kanig yung kanang kuan kanig yung PBMA grabe ni sila kay mangopera na sila, Brad Sok, mga dagom nya mga kuan nga brainwash gyud lang tao ba nya narabay kuan mo nga ako yung kuan na sana ako nga nakuanan siya ba nga nas Leviticus 19 verse 31 masiguro nga di ko na tamo kung sa konsultag espiritista o mga diwatahan kay ang Ginoo masuko gyud ini ba unsa may status ni Brad Sok kung saning klasiha sa sala palihog ko, Brad Sok, og subay.
Una-una itong imong gisgutan, Brother Alex, about kining Iglesia Katolika Independente Filipiniana or Aglipay Church. Gregorio Aglipay, 1902, sa panahon sa Kachela, daog-daog mata. Yeah, he convened also some leaders. Tell you are really accustomed of the Gombursa, Gomez, Burgos, Zamora, mga pare ng gimartir. Bayani na sila. Si Aglipay, kato sila nangamatay nga martir, pabilin silang Katoliko. Pero si Aglipay kaya nagtukod mag-iya. Nagtukod siya iya. Iya kay nagkuan man siya nag-ordinog mga pare. Ang pare di man ka-ordinog pare. Kinahanglan obispo legal o moral nga bishop. Nya dili kay usara labing jutay duha. Mabalid na ang ordination pagkapare. Si Aglipay to justify his purpose miadto sa Amerika. Nya doon naman dito ito as protestante nga doon na obispo. Ni-eskwela sa siya dito. Pero ang protestante mo ay nagpandog niya nga mahimong obispo. Nya dili sa to valid. Kay protestante man. Wa man siya connection of the origin sa Ginoong Kristo mga apostoles. Wa man. Muna si Aglipay kining doon ay mga misa ng mga pare. Ang nahitabo nga dili valid. Kay dili man balido ang ordinasyon sa pagkapare ni Aglipay. Kay nag-ordin ana siya raman. Nya di man sa siya obispo. Ubisag obispo siya sa invalid kinang religion nga legal and moral bishop. At least 2 bishops that would ordain a new candidate for priesthood. So mo na nga ngingon natong pagkasulti nga abante siya mga ginsakupan kay that was a revolutionary group nga dita pa ulipon ni mga sila. Idadaan ta din ni relihiyon. Kinala magpili tagato. Muna nga siya nagpili para sa mga Pilipino. O mausad ang katong gisgutan ni mo si Kibuloy. Nga he is not really somewhat established person with his authority and connected to the origin. Wala man. Wala may obispo nga nag-ordin niya nga Katoliko. Niya protestante mga siya kaya mga pagtulunan daghan supak man sa mahal nga birhen, mga santos, mga larawan nga balaan, ila man ang isalikway. Niya kana mga kulto kay mo nang gibasa na sa Leviticus nga dili ta pa apilon sa mga lihok-lihok, mga panagna ba na, o mga tambal sa kulto kay mao na kung imong susihon ang ilang kinabuhi makaplagan nga dili sila takos. Wa sila tinuon nga katakos gikan sa original. Kay ang mga original nga ngalan nato mga ordained gyud anointed mga pare man kanang deliverance kanang paghihingilin og yawa o kanang mga panambal sa pagampo mga holy oil gikan sa atong simbahan. So atol na silang danihon sa pagbalik nato. Onya atong ihatag si Sister Belia. May gabi, Brad Sok, og sa ato mga kaubanan din sa New Creation Servant Community, og sa atong mga listeners sa DYRF, no, nining programa karon. Ang kining pangutana gikan ni Brad Mario, no, gikan sa New Zealand. Iyang gipadala daan ganinang sayo-sayo pa. So, ingan siya, good evening, Brad Sok. Ang iyang pangutana, extend love thy neighbors, even your enemies. Naapil ba ni God paglove sa devil? Kay nisugot man ang Ginoo sa pakigsabot og nihangyo ang yawa nga mosulod sa mga baboy og sa pagkastigo ni Job nga puno na hinuon sa katalagman para unta ma-discourage sa iyang kinabuhi. Pwede ma-explain, Brad Sok, kay murag ang leader man angay muuna og hatag sa iyang gugma sa kaaway. Salamat, Brad Sok. Love sa Ginoo, ang kanang extended love ba nga, love thy neighbors, even your enemies. Naapil ba ni God
sa Ginoo sa paglab sa devil kay nisugot man ang Ginoo sa pakigsabot nga nihangyo ang yawa nga mosulod sa baboy ug pagkastigo ni Job. So mo na yang pangutana. Ang atong tubag niya na nga dili gyud na magkaipon o magkasinabot si Kristo o ang yawa. Asa na mabasa sa 2 Corinto 6, 4 nga to sa unahan. Nga ningon si San Pablo, darkness and light are contrary. The truth and fallacy are contraries. Ang yawa o si Kristo di gyud na magkasama. Di gyud na magkasambog kay ang yawa, dautan, kangitngit, kang Kristo kahayag. So, mo na nga, kanang paghangyo niya itong yawa kung buhian to ni Kristo itong thousands of demons will really imbued to human beings. Ang yawa ningon, ipasudlan namin nanyor sa sa kuan sa baboy. Nya perti madaghana thousands of baboy, mi drive ban nga to kay lugot, dagat man nga lumos tanan. Mo ta nagawa na sa tong yawa kay yawa di man mamatay. So wa na ingon nga ay mo pagkaog baboy kay nayawa na wala nagawa man sang yawa. So balikon na to nga kining ang atong love for anyone does not include to love for the demons. Yawa. Huwag yung sugong ginong higugmaang yawa. Kay kontra mga natong yawa. Mangita mga nagpaagi nga tintalon ta. Naitaw nga mahigugmaon kayo romansa. Yung dato kayo siya. Yung paliton ang kuwan. Gahom siya yawa. Gibaligyan siya. Pero doon ay tagal. Puwerteng upaha. Kisa mo itong kinag-upahan nga babae istibo kalibutan sa Irlitan. Kalimot ko. Na-replika gyud sa puwerteng upaha. Nya mo ito nga, puwerteng niyang lipaya. Sus, kayo mo na isay kalibutan nga, naama na kalendaryo. Naama na kalendaryo. Ang yawa, pagbagting yun, dito ang yawa. Saan naman ka, sir? Humana ka diha? Say humana ko, say matuyin mo Satanas. Oh, tanaw ang kalendaryo. Expired na. Ito, di mahimo. Ako nang babihana, kay puwerteng upahan ini. Pagkakos niya, kagilkil man, kanihimo mang kalabira. Kalabira gyud tanan. Yung yawa, you have tested the demonic force and power preparing you to hell. Imong gitilawan ng kalipay ng lumalabay, pero giandam na alang kanimo nga to sa impyerno. So mo na, ang netabo, katong isa ka istorya niya na. Pero niya man si kining, uy, nalimot ko ha? Di ba ningon ko usa sa referensya nga wa na ko mahisgungan, nga ningon nga, there are equally valid, there are two valid definitions of the Catholic Church, comparable with the twofold nature of Christ, the founder of the Catholic Church. Mara, na sa kining Encyclopedia Britannica, Volume 15, page 950. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable with the twofold natures of Christ, the founder of the Catholic Church. Britannica na, dako kayo ng pila na ka-volume ng Encyclopedia Britannica, matuod yun, nga nagtukod sa Iglesia Katolika mo sa Kristo. The Grolier Encyclopedia. O katong akong ingon nga, World Almanac, the Book of Facts, edition 1986, page 432. The Catholic Church was founded really by Christ according to tradition, according to history. Then, mauna nga, ako itong na kalimtan sa paghisgot sa kining resource Encyclopedia Britannica, Volume 15, page 950. Maying gabi, Bradsok, maying gabi sa naminaw karon sa New Creation. Ang pangutana, Bradsok, is about sa simbahan na to. Nay kanang mga laing tinuhan nga ang simbahan daw na to kay kanang tinukod daw sa tao, dili daw sa kanang dili daw kang Jesus ba. Kanang mga simbahan na to tinukod daw sa mga tao. To nilang realisan kay nganong gitukod sa mga tao niya nang dili ang tinud nga simbahan kay nasa Biblia. Nga akong sunod pangutan na brad kay yung nasa Mateo 12
ug sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang tagsa-tagsa kinahanglan mohatag og husay sa matag pulo nga way pulos nga iyang gisulti. Unsay pasabot ani Brad? Mao na Brad. Salamat. Okay. Kanang mga simbahan nga tinukod og tao, ang building na dong, muna nga, there are two meanings of church. That is a building consecrated for our worship. Building na. Pero another meaning of church is body of believers. Hugpong sa mga tumutuo ni Kristo. Muna ka na mga buildings dong, panday mo na. Pero atong ipangutana, the organization. Kaya na sa 1 Samuel 12:22, ningon Ginoo, akong ikalipay. Magtukod kog pundok sa katawhan nga makapahimuot nako pundok sa katawhan. Nya mao din na ang simbahan. Mao na ingon ni Salmos ni David 127:1, gawas ko ng Diyos mo'y nagtukod sa balay, kawang ang kahago sa tao. Kanang balay ang isgutan niya, that is the organization. Pareha na sa Daniel 2:44, nga ang Ginoong Diyos gayon mo'y magatukod siyang gingharian ni Siyuta. Gingharian nga di malumpag, gingharian nga iyang kagamahanan dili kahatag sa lain, gingharian nga mapadayonon. Mao na nga sa San Mateo 21:23, nagisgot si Kristo sa gingharian nga mong iglesia. Ang gingharian sa Dios lalinon gikan ninyo ug dadon dito sa nasod nga mamunga sa bunga niya. So meaning na the church, the organization transferred to. So gikan sa Jerusalem adto sa Roma, nya gikan sa Roma ngadto lain-laing dapit sa kalibutan. Napil na ta sa Pilipinas. So kanang ingon nimo nga pagmatngon mo sa inyong mga dila kay maghatag mo husay ni ana. Pahinomdom na skino nato dong nga maglikay ta ng mga pamalikas, panglibak, mga malaway nga pulong ato ginang likayan kay dili man ang makabalaan sa atong kalag. Silutan man ta sa atong gipamulong ang ilan. Pamalikas, pagsultig malaway, pamakak, panglimbong. Matud pa San Pablo, dili na maong pinulungan sa mga tao nga gibalaan na si Ginoo. Na nasa Efeso 4. Brad? Oh, si Brad Ray. May gabi, Brad Sok, may gabi sa ato ang mga naminaw karon sa DYRF. Brad Sok, akong pangutan na is about sa ato ang readings bitaw karon. Nga naman, Brad Sok, nga wa man gitugot sa Ginoo, wa mo gud niya klaro gyud diri sa ihang sa Samuel, no? Samuel kaning readings na to karon nga si David maoy mahimong mutukod sa iyang templo, sa iyang templo kay dugay naman nga wala mabutang og templo ang arka sa kasabutan. Sige lang siya gidala-dala og sa sud gibutang og tent. So unsa man ka Bradsok nga wala man tugutis Ginoo nga mao man toy desire gyud ni David nya. Ikaduha pangutana Bradsok about sa kanibang mga milagro o mga healing nga gitugot sa Ginoo may tabo. Sa karong panahon na Bradsok, sa ato ang panahon karon nga matawag na tog modern na, pinaagi naman sa kasagaran ang healing o mga milagro sa sacraments Bradsok. So dako po bang posibilidad nga may mga milagro nga dili mo agi niini sa mga sacraments nato simbahan kay for sure ang sacraments diha man gyud mo dugay-day ang grasya sa Espiritu Santo. So expected yung kayo diha ang mga daghang milagro o healing. Kana lang Bradsok. Salamat kayo, Brad Ray, sa imong mayong pangutana. May tungod sa mga healing power, the miracles. Dini sa Book of Psalm, nagingon nga, excuse me, ang Diyos lamang mo'y makahimong milagro. True miracle. Pero doon naman ko'y mga tao nga buutan yun ang ilang kinabuhi.
Niya naman na sa San Juan 9:30-31. Nga may batanon, nagikan pag sa pagkabata, magkamang. Kay bakol ma siya. Niya, samtang nagsukarap-sukarap siya, siyang sungkod, natagbuhan siya ni Kristo, dong unsa may mong tuyo. Sir, nga makakita unta ako. O, karon dayon makakita na ka. Kipat-kipata na imong mata. Niya, lukso-lukso. Naayo siya. Purti niyang lipaya. Muna sungag siya sa persecution sa mga Hudiyo. Nga kadtong nag-ayo nimo. Kwanto? Sundao to ni Satanas. Pangitaon na mo kaysa may nga niya to. Wala ba ko kapangutan na sa nga, sir? Nagyan to nilang inahan. Kanang imong anak, di man na nagpabakul-bakul, nagbuta-buta lang. Tinuod gina siya yung taong buta, sir. Ako mong inahan. Oh. Niya, nga no manggagin mo? Sa ako ang to, sundaw tong Satanas. Sir, akong nahibawan nga ang Diyos dili mo tugot sa pagluwat o gahom kung milagro nga buhaton so sa ka makasasala. Ako hinuon makasiguro nga katong tawhana nga nag-ayo sa kong anak santos to buutan tong tawhana dili makasasala. Kay kinsa pa ni sa kalibutan nga makahimog milagro pareha tong nahitabo sa kong anak. Kay kanan tawhana buutan na siya. Namo nang naa sa San Juan 9:30-31. Kanya, usually, kinimagong atong kayuhan, kasagaran sa atong sakit. Atong sala ba? Atong sala. Sa atong sakit, gikatong sa atong sala. Taganda. Muna, ang ideal yun, ang labig yung maayo nga sakramento. Kay kakumpisal na to, huwag tang atong sala. Kakalawat as mahal kalawas Ginoo. So sayon kay tagayuhon through the healing power of Jesus through the sacrament. Muna ka, mangutan na ka nga, doon na ba kay nagsigin na lang taog, akad sa sakramento, wala na lang mga hilir. Nagi magyapunta, pare na kay kumpisal man, di ba? Di ba kumpisal ko di pare. By the way, sa di pa kumlimot, doon ay social concern nga akong masigutan, hindi pa tayo tapos. Sa Talisay, di ay Talisay City, Cebu, Philippines. Malipayon kayo mga Talisay noon tungod sa gipakatag ni Mayor Samsam, matanong Mayor, yung asawa si Congresswoman Ria Aquino Gulyas sa 1st District. Ubos niya ang Talisay, Minglanilla, San Fernando, Naga, Karkar, ug Sibunga, unom ka LGUs. Niya, gipaninguha kayo sa Mayor ang iyang concern sa mga batanon, education, health, environment, business friendly, peace and order, livelihood, infrastructures, dagang kayo. Calamity preparedness. Kapasarang mayor ini. Giguyugan siya sa mga kauban niya, labi na ni Congresswoman Ria Aquino Gulyas. Nga dagang kayo ngiyang panghangyo sa mga congressmen, kauban niya dito sa kauluhan, nakadagat siya mga proyekto ngay katabang yun sa mga katauhan sa 1st District. Huwag tabang sa iyang banang mayor. Mitabang niya ang usa ka buutan niyang Vice Mayor, si Vice Mayor Richard Fernandez Chuy Asnal. Nga, kuhan kayong ilang pasapasas bula ba sa buti na bangay. Niya ang kauban sa nga mga konsyales, mga councilors, nga nitabang, di na kung matangay honorable, kay pulos man honorables, Digul Golias, Maning Cabriana, Rodi Cabiga sa kunin bagumangkon, Dong Dani Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Lister Daan, Lecto Bacaltos, Attorney MacArthur Bass, Abogado, o si Fee Ilanan. Langkub sa tinabangay nila, mo nga dali kay malutsan o ordinansa para sa appropriation nga o resolution ba aron matuman ang mga nindot nga proyekto sa mayor sa 22 ka barangay. Yan ang dawat niya, o sa mga konsyal, duyog niya, ang the seal of good governance nga ang labing taas nga award gikan sa national government ngadto sa LGU kining the seal of good governance. Uguban pa mga awards. Lipay kayo sila. Lipay yung Talisay no. Yes, di pa ko malimot. Aka kong libro, pumutahay mo na mga libro rin ni Musuk. Armadura Divina, Kaagis mga Santos, Katinawan sa Pagtuo, Taming,
argumento bibliko na sa Cebu Archdiocese Book Center. Ikatubang ni Mos Cathedral lapit sa tuo na building na diha ang Cebu Archdiocese Book Center. Sa di pa kumulimot, special greeting nako sa akong suon si Luloy. Okay na Loy, basta ampol lang kita sa atong panglawas. Unya sa San Fernando, Brad Sulping Algeri, yang kapikas nga kugihan kayo tabang ni Monsignor Alfredo Romanelios, ni Melvin Medida o Padre Villar nga mga Three Musketeers on Catholic Faith nga pwerte nilang pagtinabangay para sa kayuhang kalagnon sa mga taga San Fernando Pares sa South. Unya, abdan tas panahon, salamat kayo sa New Creation Servant Community. Kita kapunta sa mga adlaw, puhon itugod sa Ginoo, Brad Alex, Brad Grain, unya si Brad Ray, Sir Brilia, o yung very active and handsome son. Butan kayo. Salamat, ang Diyos magapanalangin ka na to. Mubalik ta sa, pasalamatan ni Father Phil Marfil, nga itong manager sa DYRF, si Brad Julius Pulutan. Mo nagkuha na to, mo engineer nga nag-manage na to. So makita nito sa gawas siya puno, dili lang kay sound and voice from DYRF. Salamat sa tanan, na itong mga kaigsunan, si Dudong Lapi. Ang Diyos magapanalangin ka na to. Balik ta sa DYRF Radio Fuerza.